Biyernes. Ekalima nga semana sa pagkabanhaw. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an. Kini mao ang akong sugo. Paghigugma ay kamo ingon nga ako, nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang higala mao ang pagpakamatay ngadto kanila. Kamo akong mga higalakon, buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon. Kay ang sulugoon dili, mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinuno tawgon ko kamo nga akong mga higala. Kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong amahan. Dili kamo maoy nagpili kan ako ang nagpili kaninyo. Ug gipili ko kamo, aron man lakaw ug mamungag daghang mga bunga nga molungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan, bisag unsay inyong pangayoon kanya sa akong ngalan. Kini mao ang gisugo ko kaninyo. Paghigugma ay kamo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ikaw o Kristo.